Yummy. Wow. Kaya nyo ni? Kami diri sa kasagingan, kalubinan. Na lubi na i-video itong lubi yung say tawag nila ng lubihan na kanang color orange na yung tawag niyo sa inyo mga anak. Yan na po yung mga lubi diri gab. Kana siya gibiyaan na siya sa Mananggiti. Pagbias Mananggiti, ano mo nga nagbaayo. Mali pa diri oh. Kami diri sa mo suot ko diri ha. Oh. Kita ba na? Mga kapayas nga hinog oh. Kita dili. Hindi mo i-zoom in. Oh, diri oh. Klaro kayo oh. Oh. Klaro kayo. Oh. Kapayas nga. Grabig bunga. So, bakla ito kita diri. Kapayas diri nga kuan no. Naabot ako eh. Naisnelo. Naabot ako ni. Ala, kalami ka ulo na ni eh. Ya. Yummy. Kaya nyo ni? Bisa eh. Ayos kayo. Dili pa kita kuyanan. Mangita pa kita dabong. Muna nakalamang dito sa bukid. Yes. Kita mo ni? Ini. Mo siya ang dabong. Na. Oh. Di ba? Dami ka na gataan. Napaw ni pilit oh. Pero kita oh. Na. Oh. Kang duta diri oy. So putlo na ko kadali kay maghimo na ko video mga kaidol. Maadto mi sa gulayan daw. Okay, sige, putlas ang video. Bye-bye.